Guys, naami karon sa baybay dire guys, ug naay duha ka bata dire. Ang pangalan niya kay si ikaw unsa pangalan nimo? Jiil. Ikaw unsa pangalan nimo? Inzo. Unsa inyong grado? Ako, kinder. Ako, kinder. Kinder. So, mga tanap ta sa English karon. So, mo English ta. Bay! Balibon me! Vlog, na vlog. Vlog! Vlog me nay! So, unsa pangalan sa kay in English sa dahon? Dahon? Kwan, sagbot. Sabot. Sagbot. Unsa in English sa baruto? Kwan. Bong. Bot. Ito, Mr. Kabay. Unsa in English sa mangga? Kwan, kanang pagkaon. Pagkaon. Pagkaon man ang tao sa mangga. Ah. Unsa in English sa lubi? Lube? Butong. Butong. Ay gatas. Butong. Unsa in English sa lubi? Butong. Butong. Unsa in English sa dagat? Water. Water. Ang tubig may water. Suba. Suba. Suba de. Unsa in English sa amigas? Kwan. Mamaak. Mamaak. Ha? Dili ka na. Mamaak. Murag ano. Wag kasag. Wag kasag. Kay mamaak man malipit. Mamaak man kasag. Ang English sa kwan? Amigas kasa? Mamaak. Maak? Yes. Unsa in English sa bato? Sa kwan. Siminto. Siminto. Ha? Siminto. Ang bato? Oh, siminto man ang kwan. Ano? Siminto man. Oh, grabe ba? Siminto sad ang bato. Unsa in English sa kapayas? Payas de. Kwan. De. Liso. Ha? Liso. Liso? Oh, naman siya liso. Ano liso dai? Unsa in English sa langgam? Langgam de. Bird. Ah, master kay ba? Unsa pa ilan in English? Kwan. Bangko. Bangko. Unsa in English sa bangko? Down. Danan. Down. Down? Ah, sit down? Oh, mag-down man ang kwan kanang tao. Ah, mag-down yung tao dahil. Mas nahira ka nila eh. Unsa pag in English ano? Sa in English sa balas? Balas de. Kwan kanang tumbananan. Tumbananan. Ah, Saba. master kay. Wag tumbananan man sa tao niya. Kung walay tumbanan, di malumos ta. Ay. Hinanod eh. Oh, unsa in English sa sako? Ikaw man inyo. Kwan kanang busuhahan kay sulod man na busuhan ya. Amo sang eskwelahan kay naay sa ko. Basurahan niya Oh, rin ah. nana man na mo ah. Unsa in English sa langit? Kwan. Si Jesus. Si Jesus kay para aron tabangan pa niya. Gabi pa din ta. Balik din tawag mo sa dili man ta mo balik din no. Ay nadto naman ta sa langit dili naman ta makuha ano nilo. Paon man ta sa ilang anaon man ta sa ilang paon. Ah, ano day? Nice kayo, nice. Sige, sige. Okay guys. More to guys. Og salamat guys sa pagtanaw guys. Bye-bye. Bye guys.